Kaya, Ano pe? Ato. Udol ka din. Aw. Mahalang mag-video kay layo may masilingan. Asa sa? Oy, kurente. Gas balay. Da ato ba ato ni saw-saw to ato. Akilid. Ano ba? Patag. Kapita ko. Ya. Naman ko na sa kuan ko sa YouTube. Unsa? Nagani. Tan. Kabantay ta YouTube. Pam ni. Kuha ito duwa. Natili nung partay ah. Wala ko kuan ano. Siyempre bahala. Patay. Tol, li ala tol kung kuan wala suwan. Oo. Kita may kuan suwan. Si kuan ya asawa na banderon. Ay asawa? Oo. Lagi na sila murag bagong tindira diha. Kato tambok. Ito sa man nila. Parintis ura. Kuan. Mura ba nagwa man sa kaliwat ni nila Alden? Yan wala suwan dia. Nakaw to ngayon, motor, naka-helmet. Adigo siguro. Nagpalod ko, way amod load. Kunawas. Hindi na wawad load ro ba? Dito pa oh. Yapit ni tayo. Uy, mo sa kan mo balin dire. Kay ko lang bancing ko lang ito eh. Tay bay mo balin to dato. Tan bay. Tawa do landong. Ha? Tan. Pwede ra mo tayo lapat. Kapit ra mo. Ato din. Kuan gamay ra sulot. Sige, ganahan ni karon si Dodol, kuha rin ni karon si hang gitar. Oh, na ato kita. Ano gitar ang dad bay? Ano namin? Bluetooth, ayaw Bluetooth. Makain dai. Telepon. Tama rin. Patay mo. Bluetooth to nga akong speaker. Sayang no, na Bluetooth pa. Impas. Kain pa lang. Ang halin sa tawas. Klaro kayo to, bisa layo no. Layo ta ato. Balin. Nestor, muli lang commander mga anak. Di pa dito. Di pala gito. Parehatong na agi, di pala gito. Di uli mo na. Pero di kami yung hidap ng tiyaw ha. Ako na lang kami yung kaon. Simba wa gamitin ya mo utok la. Mura ko sa akong Philip. Kandeng. Philip. Paon na lang na. Kita ko paon. Ay, kapilip na. Higot dia. Mura ko Philip po sa niya. Mo sa ni tao mura wa kita. Wa kita. Mura ko tao ni kita niya. Iting. Wala rin yung stila na igari. Ha? Ako lagi balbag na ba? Stila? Ako lagi balbag niya. Bro, muhong man eh sa treasure by na forma bato mo. Nani sulod ni. Ha? Sunga. Sunga ba? Muhon man na sa yan. Ako pre, ako dito pa kaya pre ba? Ako dito pa kaya ni Kilig. Balbag ako. Ayun to yung natukuan. Oo, naman sa mga guide. Ang akong guide to. Bato palibot. Ako yung kuha Naman sa dito. mga guide to Go! dito sa... Saka yung kuha diya ba? Kunang murag cross ba? Cross ba? Sa akong guide, katuran dito kasiksto ang nakarga to kasiksto Ah, na dito? katong Ato sila lagi. katong diya sa ibabaw nga Ay babaw. na oh Hindi mo kunaw ko itong sikso kasi mutabunan ka daw. Wala yung kunaw. Namatay na ko. matay nga na uli nagikan sa Wala matay mo eh. gikan sa presuhan. Gagawa na. Bumalik ka gani kuno tong Gulay, gulay. Mara ka din. Sige na ako. Kita na ako dito sa kuwan. Napreso ko doon. Lugay ko preso kay. Oh, wala. Kay may tani nga kahol ko lang gijabas. Pero siya man nagtanong O ato. siya nagtanong. Apo ito. Siya nagtanong ba itong sa lindiro. Dapat din ko sobre kay siya man nagtanong. Kaya lang siya tanong. Abel mo itong Kapasiro. masiro. Iman. Kay abel pa. Sila ko na preso. Tagalilawan. Tagalilawan. Abel sila. Gando ang Dili preso. ilahang kuan. Aw kanang Paregod ani. Lindiro ba? Lindiro. ilahang to. Kuwan dito. Pero siguro Yapil. nagtanong. Pagka dako na iyang ipagabas. Iya, pagabas. Kay siya may Siya nagtanong. nagtanong. Nya po to bahugan eh. Huwag yan. At tuloy. Nya kay nasuko ba ang dili sa tikas kay Tikas. ako naman niya nga. Yaha. Yahaw. Tingnan na lang ay bayaran no.
Di, ang nakadulot ato kay wala siguro sila permit sa paggabas. Wala yun. Wala, Wala eh. permit. Wala yung dito na ba? Dito na gaw. Dito na lang itong gabas. Dapat ng kuha to sila permit. Masarap po niya, anak, naman po. Maski pag imuhang tinanom, basta kay Nurayag, nurayag po. Wala mo ito may, wala mo ito igarado. Tamar po ang iyang ID sa iyang kuwan, senior. Ay, hindi na. Tawag ko ito. Ay, nakagawas na. Nakagawa siya itong Mayo 20 daw siya nakagawa. Isa ka ito, hindi bro. Isa ka tuig nga at wala pa'y pandemic to na preso oy. Oh, tama na yun. Itin pa ko to. Tama na yun. Ito yung amin ako. Wala ko ato ko tabato ato. Hindi na ko yung asawa. Kami, Drio. Ito. Laruan ng naong. Hanapin ito. Adalat ka na. Eh, dalaw. Babang mata. Tao ka na kayo isa daw. Babang mata. Ano, isa ba? Ako tatalaw. Ano daw? Bigas na lang. Di man lang nimo yung kay imuhang bakbakon. Ibakbak daw na kay. Di na nato magkuha ko sa pormaha. Wala, nakaano ko yung udo. Ato, itanaw na na. Una. Dihani o, ni pante mo ni. Asa, ay nanganak ya. Ano ba? Ano ba? Huwag mo sahib sa ano? Ang pantalipante. Ano daw? Diba? Ayo. Ano na? Mata mo ni. Ba na siya. Sibon pa niyo. Mata. Ba, simon. Asa man siya nagkusmod. Ayun, bulong dire. Ayun dia. Oh. Dito ra. Oo. Ano go? Ang iyang gitudlos babaw man. Ay, babo, tuyok man. Adto ka sa babaw. Bikol mo na ka ng ano ko. Analyze nung po na nato ko. Ato, ito, balag dugay mo man. Mao. Klaro, maabot na pa naon. Tapos, itira na buto, hindi na pasakat. Apo, ilalagay ko muna. Kani maduda kay kuha ni nga. Kuha ni. Oo, kada. Murag. Muhon mo dyan siya, muhon. Pwede ko murag. Muhon mo bakit? na. Namay, bayulit ka ba to? Dato, bayulit ba? Nari nga, Basta kuha nga ni sa mga hapon, butangan mo lang muhon ng treasure, pero na sign ko. Dili po diya. Dili diya tungod. may gabon na to, kuha. Diha ra yung tapita. Tama na, dili, butang ibulwa sa biting, butang. After na gibulugay. Sa buhi ba ta? Patay na tay gahom nga adto ka naom cute. Tara. Uno ba? Stray ba? Oo. Tinara din mo lugay yata yung okay. Makakuha mo yung mga hatag mo sa mga pobre. Naitaw dito yaw. Ang. Unsa man? Natan na. Yan, kalagyan ko na.